talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado.
Ang gugma ug pakigdait atong angkonon aron ang tanan mahiusa diha kang Kristo. Kung dunay bagyo nga moabot sa atong kinabuhi, dili nato kalimtan nga adunay Dios nga nagauban kanato matag karon og unsa nga mga oras. Mga kapaglaom nini programa nga inyong paborito, ubani kami dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Wow, Nailed good it. morning ka natong tanan. And Good mga morning. kapaglaom, aduna mi bisita diri sa studio. Ang atong correspondent abroad. Oo. Introduce Bing. Gikan ni siya sa Albuquerque. Wow, Sakto ako? Albuquerque. New Albuquerque. Mexico. Yeah. Walay lain no, mga kapaglaom, Sir Religion Villanueva Ordiniesa. Yes. Good morning, Oo, si Ma, good sir. morning. Good morning, sir. Good morning, Yes, sir. good no? morning. Good Welcome morning. diri sa atong show. Unsay feeling, sir, nga naka-join na ka sa mua? It's really Live, exciting, live nga first time naka-live ta nga naka-share po ko, naka-appeal ko din sa inyo ha kay it's been a long time since you started dire sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Bisan pa sa katong Panimbaya sa Kabuntagon nga nagsugod unya karon miabot na gyud ang higayon nga nakabisita na gyud. So salamat mi sa so inyo salamat. invitation o accommodation. So we will talk we will discuss about sa ila ang kuano sa ilang mga kalihukan dito sa ilang place later. But yup na kay Yes, istorya. mga kapaglaom, no, once again, good morning and happy viewing sa tanan natong mga kapaglaom nga nagtanaw karon bisag ang atong panahon dili nindot kaayo. But still, it is a wonderful Sabbath day. Magmalipayon gyapon ta mga kapaglaom ug mapasalamaton sa Ginoo sa suporta og sa kanunay nga pagiya sa Ginoo kanato. So bago lang gyud nga adunay bagyo nga misulod mo ni si bagyong Umpong, o diba? So karon ang atong weather is ulan-ulan, kusog ang hangin. Tugnaw, yes. Ug sa uban nga Yes. parte sa Pilipinas medyo Maigo. kusog-kusog gyud siya kay si Ang Umpong, Maigo, kusog-kusog ang gyud siya. Batanes ug ang Cagayan. Oo, no? So, ang atong mga kapaglaom nga naa sa mga kilid sa landslide area, then ang atong kung dunay signal sa mga local nga mga Yes. abiso sa atong local nga barangay, Pangutana. mubakwit na dayon. Yes, no mo po na amo ang gusto po ipahatod sa atong mga viewers nga mangandam ta. No, kanunay kitang magmatngon kung unsa dapat atong andamon, ang mga payong, ang mga flashlight kay basin ang kuryente mawala. Tinood yun na sa Okay. tuyop, no? Dili gyud nato makontrol ang mga calamities nga abot sa ato ang lugar, no? Pero ang ato makontrol ang atong self, di ba? Yes. We can And dili ta mag-goal kay ang Ginoo naagit Oh, kanunay. tapos we should always be ready. Then, Ana sa ay abot ng atong mga calamities. matigdan karon ang ato ang government andam gyud sila tanan sa unsay moabot nga bagyo karon sa ato sa grabe ang Pilipinas. preparation, Then, no? kita sa Mindanao layo man ta, sir. Layo ta sa Mindanao. Yes. pero Layo-layo nag-andam. ta. Oh. Nag-andam gyapon taga Mindanao basin mo pisik ang bagyo ba. Basin mahiwi ka andam gyud. Sa laing bahin po duwing, si Pastor Raymond gabi ang among room nagbagyo sa Katugnaw. Unya si Pastor Raymond wala na ana di ko giigang paghapon ko magbaylo na lang ta og bed kay naanad man mi og winter dito sa among area. Siya Yes, mitago siya exactly. mi daplin. Ako mi pulis ang bed nga sentro sa aircon nagbagyo ang among room gabi. Amen. Lahi-lahi na. Momoy, nagpaila lang dyan na mga paglaom no nga. Ang kaniyatong kinabuhi no, lahi-lahi jud na ay bagyo na apoy ting init. Pero karon diri sa Pilipinas no, muna panahon nga ting ulan jud no. And Ulan let jud, us oo. ting bagyo ting ulan kay na naman kita sa mga Burmans. And let us be vigilant mga kapaglaom. Let's prioritize our safety and our health mga kapaglaom. Amen. Ug sa laing bahin no, positibo nga news ang ato ang paghisgutan karon mga kapaglaom kay as we have discussed earlier no, we have a special nga guest karong Kabuntagon. Our correspondent. Yes, oo. wala lang ito Sir Religion Yes. Villanueva Ordiniesa. Sir, Yes. kumusta man ang atong mga kapaglaom dito sa New Mexico? Ang atong mga kapaglaob dito sa New Mexico, malipayon sila nga padayon nga nagasuporta sa atong bulhaton. So, sa among program dito, wala kaayoy nagsugod sila nga duha lang ka family unya napun-an na mo nahimo ming upat ka family unya nagsugod mi og pang-invite sa ilaha nga naghimo mi og singing group. Then nag-outing mi, nag-adto mig mga parks after lunch unya hangtod nga midaghan. So
gikan sa walo nga nasudla namo last year 2017 June ug karon miabot na kami sa sobra sa 30. Wow. Oh, So adron from na po yun. tulo, Oh. then ikaupat mo, Oh, then karon kapag family. 30. Filipino siya, sir? Or Filipinos na siya. Filipinos. Unya ang nakanindot kayo nga samtang kami nang-invite sa ilaha, ang katupong lahi man gud ang atong mga aktibidades ba. So unique. So ang katong mga Americans pod or mga white or black nag-join sa MOA or even Na-attract katong sila, mga na-attract. Mexican na-attract sila sa program kay nag-create o kaning EY program nga wala sila kahibalo kung sa nang EY program. Oh, so muna sa picture, sir. So muna sa Enjoy picture kayo. na nakita Muna inyong karon. church, Oo. sir. Mao na Oo. siya ang among church, mao na siya ang katong member dito nga nag-join sila. Wow, So outing na mo nami kaning gitawag tog kaning hiking nato. Oo. Nag-hiking kanay siya sa park nga nag-gatherings nga parang ma-attract ang atong mga Wow. kapaglaom. Sir, among nahibawan nga naa man jud ka dito nga dapit sa US. Then para mahibawan po nato karon asa man jud ka diri sa Mindanao. Basta Mindanao, Bisaya, abtik na. Asa dapit diri sa Mindanao. Sa kanunay nagaparayon ang kaaptik bisan kung asa ta mabutang. Yes, exactly. Hilabihan gyud ang Kadasig- kadasigon kadasigon. og kaaptik kay wala may laing source ang naghatag sa ato sa atong mayong panglawas ang Ginoo lang. Oh. Yes. So You're actually from? ang amog yung lugar namin sa kaning Sirius Minia. Serious Tunga-tunga man na siya sa Mulavi o Dipolog City. yan. Wow. Magian na to na Ibigay pa rin siya sa part sa Western Mindanao. Western Mindanao. And graduate sa theology di sa IBC daghang ka kauban mo ni Jimel din. Yes. Daghang Ah, magkaila. na- And Then, Okay. si Sir Jun actually sa US is a nurse. Nurse. Right? Iha pong wife. Yes, So, basin sa atong mga kapaglaom siya, nga naadi sa kilid-kilid ba, nga wa kabalo, nga naadi ay tay organisasyon dito, naamoy maduulan mga kapaglaom, ato lang ninyo si Yes. Sir So, Jun. and sir, we have also known nga napug kay pamagi sa pag-ministry po dito, no? Aside sa imong gi-share sa mo, what else nga imong form Well, of yes, ministry? ang ako yung nakita mi ni Pastor Bruscato last year nga katong ilang pagbisita dito, iniamo silang gi-accommodate. So pag yun nila nga nagtawag ang Florida, graduate po sila sa sanitarium, mga physical therapy and doctors. Miingon sila nga na daw bisita mga pastors sa gikan sa mga nagkadaiya nga mga conferences. So pagpangutana na ko nga kinsa man na isa na si Pastor Buscato. Ko nga dili na sila pwede mo larga mo agi lang mo hapit gina sila motulog na Pahapit sila man dire. Og sa diha nga nagkaistoryahay mi ni Pastor Buscato lipay po kay mi. Unya nga akong personal ministry as nurse lisod kayo dito nga bahin sa Amerika kay kani bitaw dili ka pwede nga mag-minister sa ilaha nga mo introduce ka og God sa ilaha Yes. or Jesus sa ilaha nga dili sila pabor ni ana. Kay panahon nga mo complain sila madaot ang imong trabaho. So ang ako nga kinahanglan ka og kaning imong tan-awon sila ang ilang need dili lang ang medical needs, spiritual needs. Kung willing sila open arms sila or open lang heart nga modawat sila sa kaning prayer unya naghatag ko nila og mga personal counseling sa Wow, help explain ako oo. na sila ha kana yung prayer gyud unya kahibulungan kaayo gyud mga kapaglaom kahibulungan kayo kaysa ako nga gibuhat for within a year sa kadako sa hospital ila kong natagaan og award. Wow! Natagaan ko nila og Amen. award nga nurse and patient relationship advocate nga Wow. lisod kay na makuha sa mga nurses pod na ang uban kay mga nurses nga maayo pa ka kay I've been working here for 5 years. I didn't have this Philippines, experience oo. nga Wow. kaning nga imong nakuan ba nga natagaan kag certificate. So, unsa may imong sekreto ato nga award? Ang ako rag yung sikreto kanibang mag-work ta ba nga ang uban man gud ang mga Americans usually sa ilaha they were dealing the patient with kanang business ba give medications unsay needs mo lang ilang ginahatag pero all the time sa ako nag-extra mile gyud ko ana sa ilaha mo hatag og medication sa ilaha unsa pa ilahang need mo istorya sila mo ventilate sila sa ilang problem pag naalang gyud ko'y time akong gi-accommodate plus mag-offer ko og prayer sa ilaha. That's a very nice Daghang kay salamat Sir Muna John. niya No? munay ka na, muna yun ang tinudanay nga mo siya ang nurse nga na ay kuan pakpak siya ang angel. Wow. Yes. Sir, by the way, Actually na 8 years na ko, 8 years. going 9 years. So daghang kay Maybe Going beyond ratings, siyang trabaho. Yes. So to your mga friends po niyo mo dire, mga ratings nimo sir. Yes. Sa nakikita sa grade. Ako pong i-greet ang
of course, ang akong lovely wife and akong kiddos, Pearson and GR. Then, ang akong team gyud nga naa sa Albuquerque, New Mexico, Wilna and Dipio Cubilo, Bibins family, Sanidad family, kining Bibins and family and Sanidad family, mo na sila katong pioneer yun na naa sila dito nga nag-accommodate po, nag-help Yes. sa mua, plus nadugang sa mua, plus Sibley family, nadugangan po ni Sam and Sharon Gallerpi. So nga nag-usa-usa mi dito, plus namin mga bag-ong kaning among gipa-join sa among group like Rod and Ivy, Sa imong pamilya, sa imong... sa akong pamilya. Sa akong pamilya po, ako pong i-greet sa marapong serious minya. Nga last Saturday, nag-solo flight ko dito, naggamay lang ito medical mission. Wow! So, Wow. naghatag ko og mga generic medications lang gud nga mahatag sa over the counter. Shall we say over the counter? so great Nagkuha to hear, ko sir. blood pressure sa mga tawo nga nagkinahanglan. Dayon nag-lecture ko og health, dayon nag-blood sugar check. Wow. So, Magkanindot. Amen. So, Amen. daghang Thank kayo you salamat. kayo, Sir Daghang Jud. salamat, Sir Jud. And unya, makuyog nato siya sa greetings and daghan pa kang mag-greet unya. Mga kapaglaom, thank you kayo sa inyong pagsunod pirmi namo. Ang inyong paborito karon ng harana sa Kabuntagon, Yes. kanta nini ang Bayan Ambassadors. Ato kinintan-aon dinhi sa harana sa Kabuntagon. Hadul na ang pagbalik ni Jesus. Nakadungog ka ba? Nakita mo ba? Baha og linog, gambalay na dunog. Ilhanan sa pagbalik niya. Andam ka ba sa pagbalik ni Jesus? Kuhaon niya ang iyang gitubos. Dito sa langit, dadon kita niya. Andam ka ba unya? Gibuhat mo ba ang sugo ni Jesus? Itugan mo ba na mahal niya kita? Isulti mo ba ang paghigugma niya? Gisangyaw mo ba si Jesus? Andam ka ba sa pagbalik ni Jesus? Kuhaon niya ang iyang gitubos. Dito sa langit, dadon kita niya. Andam ka ba unya? Iksod, andam ka ba sa pagbalik ni Jesus? Kuhaon niya ang tanan nga iyang gitubos. Dito sa langit, dadun kita niya. Iksod, andam ka ba? Unya, andam ka ba sa pagbalik ni Jesus? Kuhaon niya ang iyang gitubos. Dito sa langit, dadun kita niya. Andam ka ba unya? Dito sa langit, dadun kita niya.
unya. No, salamat kayo sa ato ang singer sa harana sa Kabuntagon. Yes, mga kapaglam, sa laing bahin, Petrosilinum crispum. Sakto pa nako pagkabasa. O, diba? O, mas sikat sa pangalan nga, parsley, diba? Usually, ginagamit nato ni siya nga garnish sa ato ang pagkaon. Pero muuro ba yun iyang gamit? Pang-garnish na ba yun siya? Unsa pa ka ang mga benepisyo nga pwede nato makuha ni ini, no? Pagkatubagon kita ni Doc Leila, dire lang sa Health Beats. Parsley is an edible herb related to coriander, celery, and carrots. And parsley is used to garnish dishes and to enhance flavor. Nutritional value indicates that 1 cup of chopped parsley provides 1,230% of an individual's daily recommended intake of vitamin K. Low intake of vitamin K is associated with higher risk of bone fracture and osteoporosis. Studies revealed that consuming adequate amounts of vitamin K improve bone health by improving calcium absorption and reducing the excretion of calcium in the bone. The subjects with highest level of vitamin K have fewer bone fracture than those with low levels. 10 sprigs of parsley are enough to reach the recommended daily intake of vitamin K. Caution for people who are taking blood thinner medication, do not eat parsley. Here are quick tips to use parsley. Hi everyone, with me is Jeril Maceda. Unsa man pud ang imong mga physical activity? Most likely gadula iko volleyball ka kuno kay ganahan mo ko nga kanang dili good mga body contacts nga gay mo na ako. Ay, kanindot pud ana volleyball. So sa ato pa haom jud kay ni sa imuha ba ang ato ang parsley. So unsa may benefits nga makuha nato ani ma'am? Yeah, kaning parsley abi nimo. Kuan ni siya kanang very rich siya in vitamin K. Tapos ang vitamin K makatabang na siya sa pagpaligon sa atong mga bukog. So kung ga-volleyball ka, strong jud imo nga bones. Oo, kung magdula ka. So kani pwede nato na siya isagol sa mga juices. Di ba kanang mga gadula gainom man sila mga juices, no? So sayon lang gud kaayo, imo nang i-chop ang parsley and then i-chop nimo tapos isagol lang gud nimo diha sa imong juice. Ana lang siya. Yan. Kunti lang siya pero daghan na kaay siya matabang sa imong nga health. Okay, so pwede nimo siya tilawan. Sige daw, atong tilawan kung unsa jay lami ani. O di ba? Ang lasa. Ang aroma bitaw sa parsley ano na ko ba, ma-taste na ko pud siya. Dili pud siya luod labi na sa mga siguro sa mga bata nga mag-try. Dili kasi dili sila lainan kay lami man siya ang lasa niya. Wow, lami siya. So sold out pud na siya sa mga kabataan, no? Oh, ana jud ma'am kay siguro unsay ang mga bata mo gud dili kay sila ganahan kung lahi ang labi na ang color pud siguro niya. Lahi mo gud siya kay na siya mint nga mabahuan nimo ang ihang sa parsley. So good kayo siya sa atong mga kabataan po. Salamat kaayo Jeril ha sa pag-join nimo dinhi sa atong Health Beat. This is Miss Laila reminding you, in the Lord our labors are not in vain. Be healthy. It's a wise choice. That video is very educational for all of us. Wow. Yes, so sa atong mga labunan sa bone. Yes, malabi na sa atong mga kababaihan na sa silang aging bitaw nga panahon. So pwede na sila kuha na ito, pwede na itip, pwede na pang garnish, pwede lapis sa salad, pwede pang dressing, sir. Sir John, unsa man Sir John? Common dito sila. Yes, very common na siya kay mostly every food nga gina-serve, mura na siya o part na siya ba nga pangpahumot pod. Pangpahumot o part na siya sa mga decoration ba o sa cake pa, itong mga icing, mga decoration sa food. So part na siya. Oh. Wow.
Pwede siya kaunon di ay. Amen. Yes. Yes. Yes, ug na siya daily recommended intake sa atong vitamin K no, so makatabang siya sa atong bone health. Bone health. Naman siguro Dili man niyo. siguro. Anyway, mga kapalaran sa laing bahay, no, I have a very important question to all of us. No? If you are a Christian, or if you are a believer of God, how would you convince an unbeliever that there's actually God? Could it possibly happen that an atheist will become a Christian one day? Now, here on Panimbaya sa Kabuntagon World, we would like to share with you an encounter with an atheist here on Call It a Miracle. He said, Your coming to Thunderbird Adventist Academy has never been an accident. We believe we are sent to meet this man. I am an atheist for 20 years. 30 beers a night. I used to curse like a sailor. I was 400 pounds. I mean, I was a very not nice guy, had a very short temper. He even find the Bible funny. I find the Bible to be actually quite funny, because to me, it's fairy tales. And find Christians seem to be hypocrites. But change is constant. He was redirected to something else. He became an evangelist. Panimbaya sa Kabuntagon World explored the transition of Anthony's life from atheism to Christianity. I saw a movie on HBO. Movie? Yeah, and it was a scientific documentary. And this scientific documentary talked about different fields of science, and they concluded, these scientists, that it was more logical and rational to believe in an intelligent designer, in other words, a God. What is your next step? What has been your next step? So I saw the movie twice, and in the time frame in which I saw the movie, a young man by the name of Genesis Napad, who was an old friend of mine, came back into my life. He was a Seventh-day Adventist Christian, and so he came into my life and became my friend, and eventually invited me to go out to eat for my birthday, and that's when everything changed. How did you convince yourself that you can now believe the Bible? So I went to church and I gave it a chance. You were the one who go there without somebody inviting you? Well, he invited me that night. He actually invited me. He said, I think God is calling you. Why don't you go to church? And I thought about it, and I thought, what if it is real? This may be God. I'll give it a try. I don't know why I thought that. It's just suddenly it comes to your mind? Well, it did actually in that moment. I think it was just the setup was perfect. God set it up perfect. When you were a non-believer, did somebody told you about Jesus? Lots of people told me about Jesus. And you were so close. You know, I went to church for 2 years as a kid. My parents made me go to church. Maybe it was 3 years as a kid. And maybe there was a time, I can't remember, maybe there was a time I was a little open to it, but I saw so much hypocrisy in the church and the adults who claimed to be Christians, but I would see what they would do at their homes with their kids and their wives, and things they would watch and things they would say and do. And I just thought to myself, if these adults don't really practice what they preach, then it mustn't be real. So I never really saw anything to give me the belief that it could be real. That's sad, Anthony. It is sad, actually. Yeah, we don't realize how much our lives could really hinder someone or help someone on their Christian journey. So it's like the influence or the impact you have given to somebody. It's like when you say you're a Christian, that means you have to show it to your actions, to your words. That's right. In fact, the first day I showed up at a church, it was actually the Loma Linda Filipino church, believe it or not. It was the first church I walked into. Oh, really? Yes, and I walked in half drunk, covered with vomit on my pants and dirt all over my shirt. Are you sure? And yes, I'm sure, and I weighed 400 pounds. And I walked into that church, and the greeter gave me a hug, walked me around, showed me the church, sat me down. Halfway through the song service, I realized how disgusting I was, how much I stank like liquor and all kinds of disgusting smells. And so I got up to leave. I couldn't be there anymore. And on the way out the door, that greeter was still there, and she caught me. And she called me over, and I'm really shy and phlegmatic, so I went over and I said, what do you want? Because I knew how I looked. And she gave me the biggest bear hug. And she said, thank you for coming. I'm so glad you came. And she actually invited me to eat with her. She said, would you like to eat with us today? And I told her, absolutely not. I need to get out of here. And I left. But honestly, it was because of her hug. And all week long, all I could think about was, why would someone hug me when I was so disgusting in that moment? And so because of her, I kept going back to church every week. When I realized what I looked like, had that person not done what they done, I would have never stepped back in that church. I was so embarrassed. Why did you came to church in the first place when you were drunk?
Are you trying to prove something? No, Genesis had asked me to come to church, and I didn't go for 4 weeks because I used to drink a lot, and on Friday nights especially. And so I just never woke up for church. I slept until like noon every day, and I'd miss church. What changed your mind that you have to go on that day? I just woke up. That's it. I was laying in bed. I had partied all night. I passed out like normal. And I woke up like at 9 in the morning. I said, I should go to church. I jumped on my motorcycle and I went. It wasn't planned. It's not like I didn't even know I was under the influence still. I thought it was normal. But then I realized halfway through that I wasn't normal because I would have noticed what I looked like if I was normal. I don't even remember the ride to the church, but I got to church somehow. Do you still believe that Christians are hypocrites? Well, I believe there are some actually Christians that are hypocrites, yeah. In the sense, I mean, they existed in Jesus' day. Matthew 23, he says, woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites. So I do believe there are hypocrites today. However, I now know that Jesus told us there would be wheat and tares, that we shouldn't throw away the good just because we see bad. And we need to look to Jesus as our example. And in our own personal lives, we need to live like Jesus so we can help people to get to know him and not to hurt them on their journey. What made you decided to accept Jesus as your personal Savior? Well, I studied the Bible it's actually interesting. So I studied Daniel 2 and I believed the Bible. I studied it, I examined the evidence, like, wow, this is a special book. So I started studying the Bible about 8 hours a day. And I did that for 8 hours a day? Yeah, 8 hours a day. That's what I committed to the Lord. I would study with a guy. He would teach me everything he knew. In about a couple weeks, he had nothing left to teach me, so I went somewhere else. And I just kept studying. I made the commitment. Because back when I was an atheist, I would debate Christians sometimes, argue with Christians sometimes. And most of them didn't even know what their own Bible said. And so because of that, I didn't want to be the guy who claimed to be Christian, but hadn't studied the Bible from cover to cover. And so I was like, I'm going to know this book. And so yeah, I studied it. And it took about 6 months. And then one day I realized, I heard about baptism. I talked to someone about baptism. I said, oh, I think I should get baptized. They said, yeah, you ready to accept the Lord now? It's been 6 months. I was like, yeah, I think I'm ready to actually commit to this. You know, it's one thing to study it, to believe it and to be interested. It's another thing to be committed. And one thing is to be converted. And converted, that's right. You know, my life, I started to change. I started to stop cursing. I didn't realize it. I obviously started losing weight. You know, I eventually quit drinking. And it wasn't as if I was making myself do all these things. It was just a natural working of God in my life as I was spending time every day with him. It's the application of what you have read from the Bible. That's right, yeah. And you know, when you spend 8 hours a day with Jesus, you know, you're going to become more like him. You start to talk like him, look like him, act like him. You know, you start to become like the people you hang out with. And that's how it was with Jesus. If you find a Bible before and interesting, funny, how do you find it today? I find it to be the greatest gift from heaven. It's the most amazing thing I own. In fact, I have so many of them. And I still have my very first Bible. I still have it. It's the most precious thing I have. So I love it. It's amazing. And it's how I talk to my best friend. If you can talk to Christians who are listening right now, what can you tell them based from your own experience? Yeah. I would say make sure that you are spending time with Jesus every day, that you are beholding the Lamb of God every day and allowing him to live out his life through you. That when you're interacting with those people around you, that you show love, you show mercy, you show compassion, that you become the kindest person, because there's no argument stronger in favor of Christianity than a loving and a lovable Christian. Matapos na ang buhat niya, sa langit mo pahulay kita. Si Jesus nag-andam, daghang puloy-anan, mubalik siya, kuhaon niya kita. Padayon sa pag-alagad, padayon lang matinumanon, mapailubon sa adlawng tanan. Sa pagbalik ni Jesus, kita iyang gantihan, kinabuhing way katapusan. Daghang pagsulay
dinhis kalibutan, si Jesus kanunay, anda mo tabang isulti kaniya, tanang kagulanan, kay si Jesus mahigugmaon man. Padayon sa pag-alagad, padayon lang, matinumanon mapailubon sa adlawng tanan. Sa pagbalik ni Jesus, kita iyang gantihan, kinabuhing way katapusan. Padayon sa pag-alagad, padayon lang, matinumanon mapailubon sa adlawng tanan. Sa pagbalik ni Jesus, kita iyang gantihan, kinabuhing way katapusan. Kinabuhing way katapusan. Kinabuhing way katapusan. Hi, this is Senator J.V. Ercito. Happy viewing sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mabuhay! We are in a spiritual battle with evil spirits, Satan and his fallen angels. And the Bible plainly warns us against trying to communicate with them, familiar spirits or ghosts perhaps. With a widespread culture of fortune-telling nowadays, people are so into consulting the mediums and the spiritists who whisper and mutter. Should we instead consult God and not them? How could people be off guard from believing in their believable performing signs? How else can I defend myself? And what is the ultimate end of this? These and your confusions. Be caught off guard in facing demons, fighting deceptions. Only here in Good Morning Pastor. Yes, mga paglaom, no usahay, there are things that we really cannot comprehend. That sometimes we have to seek for a medium. That concept of spiritism ba? And this morning, we're gonna tackle that with special guests. Ang isa, nagbabalik, bakasyon with tayo. You've already met him kaganina. Ang ato ang correspondent from Albuquerque, New Mexico, United States of America, si Sir Rolly June Villanueva Ordeneza. And all the way from Zamboanga Peninsula, from Lakewood District Pastor Raymond Angilid. I hope I pronounced it right. Good morning, pastors. Good morning. Good morning. Okay. Ang isa, ni padayon yun bitaw. For the benefit of our viewers, no, they're all theology graduates. Ang isa, si Pastor Raymond, nag-practice yun siya sa theology. Si Sir Rolly June, si Brother June, nag-ato siya United States of America og nag-nurse. Oh, pero pero nagya po yung ministry anang nurse. Nagyapon. Oh, nindot na ba kay theology unya nurse o mo counsel na ka ba? Pero sa imo introduce ganina Ma'am Jel ang pag-introduce nimo kang pastor, mura gyapon naa sa gawas sa ilang lugar. Oh, gani kay all the way from Lakewood. Lakewood, America gyapon. From America gyapon. American gyapon nga name. Oh, diba? Oh, they're here in the flesh, dili ni sila in spirit, although we'll be talking about spirits. Yes. So sugdan nato siya. No, pastors. Kani bitong spiritism, kaning influence na kay mutuog gitag na yung mga medium sa bagay. Uban ganyan ako nakita sa TV nga kanang mo istorya gid siya sa kanang mga dead na how they are inana kay para na closure ko no. Should Christians believe on that? Oo. Isip Kristohanon. As si pastor. Oo. Ako gyud isulti nga dili gyud ta ang ngayan mo tuo. Grabe nga deception. Gani kini nga isyu. Dili nilalim. Kay ang pakigbugno gyud ni siya patok sa kaaway. Ayun. Unya kung dili ta magbantay niini delikado gyud kay daghan sila mga pamaagi. Mao na ang bantayanan karon sa ato nga panahon. Nakabag-or gyud ang panghitabo nako sa Lakewood. Ang experience nako sa Lakewood tungod kay
gitawagan mi sa principal nga padtuon mi sa eskwelahan kay naa mi bugnoon. Ayun. Dili ingon nga unsa nga bugno pero pagibugno gyud nga sa dautan. Ang pinaka-challenge nato tungod kay klase-klase ang nagadto nga naghimo sa mao nga prayer. Pasalamat tungod kay ang Ginoo maayo kayo. Amen. Iyang gipakita ang katakos kuyog sa ato mga layko ug sa pag-adto nato dito sa tabang sa Ginoo wa siya nahimo ug igo lang siya natulog. Giposisto siya. Batla to giposis pastor. Bata. High school. Ayun. So Sir John, unsa man ning gahom di inigikan? Kung ato ang sutaon ang balaang kasulatan, na duha ka klaseng gahom. Kay gamhanan mapura nga atong kaaway. Mas power katong naon. Naigahom nga sa Ginoo ug naigahom ni Satanas. Kung ato galing balikan ang great controversy atong basahon nga nagdialogue sila kay overpower man to si Satanas. Gusto siya mulingkod sa trono sa Dios. Nga sa diha nga giwarningan siya ang Spirit of Prophecy, volume 18, kung imo nang basahon that great controversy, nga ang Satanas kitagan siya warning nga mobalik na unta ba? Nga musaludo lang siya, balik siya as right hand, kay naamang siya power hangtod karon. Pero instead nga mo panahon nga mobalik na unta siya, mo adto na siya sa throne nga mo surrender, mitalik ko dinoon siya unya iya pangikuha tong 1/3 nga puwersa sa mga anghel. Kay so naa naman gyud siya power. Wala lang gyud niya gigamit sa kung unsa-unta ang mandato sa Ginoo sa iya ha, di ba pastor? Tinuod na siya. So monang naagid pud sila capacity to influence people, di ba? Kay kitang mga creation sa Ginoo. Pero kani ba atong sabton siya pastor, ngano man nga ang mga tao nga mo duol man sila dito instead of sa Ginoo? Sa kadaghan nga rason tungod kay ang mga tao karon gusto sila nga mag-expect nga ayuhon ko dayon. Mga expectation nila nga kung mo konsulta ko nini magwapo ang akong negosyo. Kung makikatubang ko nini posible dili ma-failure ang akong marriage. Daghan sila unya nangandoy sila nga kung pwede naadayon ang salapi nga ilang gikinahanglan. Kay instant man pud gyud pud no. Ang ilang gusto. Dili tiaw nga pangandoy ba? Correct. Ang problema lang, this is deception. Wa sila makabantay nga gihimo lang kini aron nga malingla sila ug ang ilang kalag maadto na sa kaaway. Unay pinaka makaluluoy kayo kung atong sudungon sa atong panahon karon. Sir John, unsa may angay natong buhaton aron dili ta malingla nila? Isa ra gyud ang atong buhaton. Ang ato ra gyung pinaka powerful kay ug mingon tag na ug sila powerful na sila pero na pa man gitay pinaka powerful kay he is part of God's creation. So powerful lang gid siya pero dili gina siya mulahutay kun naatay Ginoo. Usa pa as human wala gitay capacity nga mo conquer ana sa ilaha kung wala tay tabang sa Ginoo. Kay humans man ta. Bitaw, kay sa creation sila may first niya third man ta sa kuan ginahimo. So wala tay capacity nga mo conquer sa ilaha kung dili ta makasandig sa atong makagagahom. Sandig kita. Ako pong i-sidetrack tong kay Raymond nga dili lang diri ang tuo-tuo na diri sa Pilipinas. Napo gitawag dito og kining psychic reading sa Amerika. Yes. Puso ko na kayo dito nga pam-reading, basahon, istorya imong future. Oy, kuyaw kayo. Pero ato hunahon nga si Satanas baya. Ang dili biya gid niya sa record sa Bible nga dili siya makabasa sa unahon sa tawo o kaning pagkuha sa kinabuhi sa tawo kay di man siya moitagya. Pero pag once nga mo action na gali ka, magpakita na gali kag action, psychologist man po siya. Drive banday niya, diri mong weakness ako nang nakita. So pabor ako diri kana ko tirahon. So magbantay kita unya di ta makasarang og bangga sa iya. Ang atuwar gyud nga pusandi kita sa Ginoo ba nga Ginoo. Ang imong dagway unta makita sa kong kagalingon tabuni ko. So samtang kita mag-present nga ang sa maminaw sa tuwa nga ang Ginoo nga ang dagway sa Ginoo makita instead nga ato.
Ma'am Jill, wala magkakamabiktima ang ana. Ay, Muto. wala po baya po Wing. Kaya basta mo salig na kita sa Amen. Ginoo. Salamat sa Ginoo. Diba? Salamat sa Ginoo. O, ana Kaya lang namin siya. yung sa mingon friend ba nga, Ma'am Jill, dito ta O, diba? Kanang maghimalad, mga nindot inana. dito, pero mudaghan atong kwarta. Asinso tani. Diba? Mayon pa sa mga presidente mo, asenso dako daw kuno ta. Diba? Okay. Diba? So, Pastor ba, unsa may ato ang mahatag pagyud apart from kanabitang kay lisod magud siya, kay kani power baya po siya no. Kay usahay katubitong gikorek sa tong few sabat ago nga mugampo tas Ginoo niya ang Ginoo kayo dili direkto mo tubag sa to pagampo mo anhi ka diri kay naman sila tubag. What else can we do, pastors, to like really defend ourselves and hang on to believing in God instead sa ilaha? Okay. Aron makabantay ta kinahanglan sa karon nga panahon dili nato sayangan ang panahon nga gihatag sa Ginoo. Dili po nato tugutan nga i-venture nato ang atong kayo kanang sulayan ako ni. Last people dili nato i-venture kay basig malingla ta. Unya kaning panahon nga iyang gihatag karon ato ning treasure kay basin unya sa ginagmay nga mga panahon nga wa ta makabantay musulod ang kaaway. Mao. Unay pinakadelikado kayo. So ang gikinahanglan ang pagtugyan sa atong kaugalingon matag adlaw. Ayo. Matag oras. Daily. Matag minuto. Dili nato ingon nga unya na. Isa pa Pastor Raymond atong Sabado ba naghimo ko og health lectures. Dito sa Marapong Serious Minya. Daghan kay nang tuo-tuo dito nga pag musakit imong tiyan, di ka kaihi, ang pasangin lang daot. Pasangin lang daot. Moto nga nakahigayon ko sa ilaha nga akong sige go. Akong gi-explain nga unsa ning daot, unsa ning hilo kay mo man sa bukid-bukid god, daot ug hilo. Akong gi-explain na sa ilaha kay nagsakit ang tiyan. Perting sakita kaning sa lower part ba? Nya akong appendicitis. Appendicitis. Gihilot. Gihilot nawala ang sakit, gihaplasan og lana. Wa sila kay balo nga pagkawala sa sakit magihap na lang dayon og oras kay nimbuto na to siya unya mamapwiso na ka. So ako nang gi-explain sa ilaha nga dili daot. Ang inyo lang misconception ba nga nagtuo-tuo mo sa kwan bisan sa atong mga 70 Adventist nga mga members ito. So kinahanglan gyapon og education. Dili to di siya barang kun dili junk foods o kini. Na to siya, epekto na to siya. Di ba? So mo na siya ka crucial. Di ba, Pastor, would you have like parting words o nato, Pastor? Gisulti ni Apostol Pablo nga let us be careful of these bewitching spirits. Correct. Magbantay gid ta niining malinglahon kay nga espiritu. Niining nga panahon, nagapasalamat ko sa dako ang oportunidad nga din atong mapaabot sa ato nga mga katauhan sa tibuok kalibutan ug sa ato nga katauhan labi na dinhi sa ato usab nga Mindanao ug sa Pilipinas. Sa ako nga mga kaigsuonan sa likod, sa distrito sa likod, sa ako usab nga pamilya, sa ako nga asawa sa Villa Castor, sa ako usab nga igsuon dito sa Sindangan, si Manang Disi, ang ako nga igsuon sa Zamboanga, si Sister Ricani, ako nga kalipay, ug atong pasalamatan ang Ginoo nga niining maong pinakadako kayong challenge sa bulaton. Dili tiaw nga pagigibugno, pinaagi sa grasya sa Dios. Mabat na nato ang kalampusan, mabat na nato ang kalaugan, nga dili kita malingla sa kaaway. Amen. Ug mapasalamaton ako sa Zamboanga Peninsula Mission, sa Colonel Ando, nagasubaybay sa atong mga bulaton, ug sa atong tanan nga mga kaigsuonan. Amen. Brother June, unsa atong parting words ato ang viewers? Ang ako lang gyud nga ikaingon nga kung inyo nang ginahuna nga powerful na sila. Naagyo tay mas labing makagagahom nga wala ra gyud na sila. Amen. Ako moingon gyud ko nga sigurado gyud nga kun naa ang Ginoo sa imo wala ra gyud na sila. Amen. So, amen. Ang Ginoo gyud ang atong dalaygon og pasalamatan atong sangpiton sa tanang higayon. To God be the glory. Amen. Because always and always isara man gyud ato ang Ginoo og siya ra gyud pud ang atong dalang panan. While human as we are tempted, let's keep on looking to our God and keep our faith. Amen. And always ba, di ba? Daily gyud na siya nato nga pagduol sa Ginoo. O karon sama sa atong mga kabatan-unan o mga chikiting nga mo adto magpadayon sa relasyon sa Ginoo atong tan-awon unsa na pud ang gibuhat sa mga kabatan-unan diri sa Kids Station.
Word of the day. The word of the day is balance. Oftentimes, people get their lives out of balance. They spend too much time doing work, school, and doing a lot of things. God has given us something to keep our lives balanced. His word, the Bible. In Ecclesiastes 3:1, it says, there is time for everything, and a season for every activity under the heavens. So remember, kids, balance your lives. Lain na sad nga adlaw mga kapaglaw, malang sa atong Bible Beats. Kuyog nako ang duha ka manyag karon nga partners. Walay lain kundili si PB Kaimi and Dennis Kaimi. So, mayong adlaw kaninyong duha. Adlaw. So, kamo karong adlaw tugutan ta mo sa pagpangutana sa atong mga kapaglaom. Unsa man ang atong ipangutana sa mga kapaglaom karon, PB? Atong pangutana is kung kinsa tong tao sa Bible nga gitugutan sa Ginoo nga tagaag sakit ni Satanas nga nawala iyang pamilya, iyang mga kabtangan. Pero nagpabilin gyapon siya sa Ginoo. Wala gid siya ni Hawa. Kinsa man tong nga tao? So inyong pangutano ng mga kapaglaom karon kung ila ba ning matubag. So ready na mong duha? Ready. Sige. May adlaw te, among pangutana is kinsa tong tao sa Biblia nga gitugutan sa Ginoo nga hatagan og pagsulay ni Satanas katong gihatagan siya mga na siya kabahong sa lawas na wala. Si Job. Thank you. Okay, thank you. Kinsa tong gitugutan sa Ginoo nga hatagan og pagsulay nga nawala niyang pamilya, nawala iyang mga kabtangan pero nagpabilin gyapon siyang faithful sa Ginoo. Si John yata. Si kinsa sir? Si John. Si John. Ikaw ma'am. Kinsa ma'am? John siguro. Tagaan walay sakit. Gitagaan siya sakit. Tagaan siya sakit. Oo. Si Kuan man na si kinsa to? Lucky siya sir. Lucky si Lazaro. Dili sir. Tulo ra ka letters iyang pangalan sir. Kinalang kita ni mo review sa atong religion. Di tayo choices ganun. Choices sir, si Peter, si John, or si Job? Si Job. Walay idea? Wala. So ang answer is si Job. Gitest sa Ginoo yang faithfulness kung aha siya kutob magpabilin nga faithful sa Ginoo ug yang pag-serve sa Ginoo. So si Job to siya. Nawala yung pamilya, nawala yung kabtangan, pero nagpabilin gyapon siyang faithful sa Ginoo. Wala. Choices sir, si John, si Peter, or si Job? John tingali. Si John. Another guess? Jacob. Jacob, dili sir. Ang answer sir is si Job. Then makita ka sa Bible Beats channel sir. Thank you. Familiar yan namin, sorry. Wala. Clue sir, choices. Si Job, si Peter, or si John? Peter. Si Peter. Another guess, sir. Job. Si Job. Yes sir, si Job to gitest sa Ginoo iyang faithfulness kung aha siya tama iyang pagserbisyo sa Ginoo. Si Job. Si Job. Correct ma'am. Correct. So gitest iyang faithfulness sa Ginoo, motong gitugutan siya nga hatagag sakit. Pero nagpabilin gyapon siyang faithful despite ato sa tanan. Thank you. So kumusta man inyong pagsuroy sa atong mga kapaglaom karon? Daghan pag yun ay walay nakabalo about sa kamatuoran. O nalipay po ta nga pinaagi sa simple na mga pangutana nakahatod ta sa ila kung unsa ang Bible ug unsa kanindot ang pulong sa Ginoo. Wow. So asa man makita tong atong pangutana karon? Ang atong pangutana karon is makita ang story ni Job sa Bible. Wow. So kinahanglan gyud nga magtuon sa balaan ng kasulatan. So doon na tay pasalamatan karon ining adlaw. So among gipasalamatan atong mga sponsors si Mrs. Mersha Katulpos Ayi, Wrinkle Ruedas, o si Irvin Suralta, gikan sa Chicago, USA. Wow, thank you. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats. Nagasuroy sa kadalanan, ako si Denise Kaime. Naghatod sa kamatuoran, ako si Feby Kaime. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World.
Maayong buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kaninyong tanan. Ano sa kita sa itong segment on Let's Pray Today o kini nga giyon atong gigahin alang sa itong 777 prayer. O ato sabi apil sa pag-ampo ang inyong ipadala nga prayer request nila sa ato nga programa. Kauban gihapon nato si Pastor Raymond Angiled from ZPM or Zamboanga Peninsula Mission. Pastor, thank you so much sa sa pakiguban. Thank you. And ano pa sa mga prayer request akong pagabasahon. Una, good morning po. Please pray po sa akin. I am working in a private company. At first, they allowed me to have a day off on Saturday, but this time po, they will not allow me to have the day off. I sent a formal letter to the management and hoping and praying that they will grant my requests. I am Jean Dordas. Next, we have, please pray for all the licensure examination for teachers, examinees who will take their exam this coming September 30, 2018. Another one, please pray for the total healing of our dog named Kikai from Ma'am Angel. And lastly, we have, let's also pray for all our kababayans who were affected by the Typhoon Ompong, most especially sa Luzon nga area. Pastor? Pray. Atong iduko ang atong mga ulo, atong itugian ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Dalaygon may gugmao namo nga Dios, harianon ikaw sa inga trono. Dili kami matagbaw sa pagduol kanimo kay wa gyud mi laing duolanan Ginoo nga makatabang sa tanan namo nga mga pagpanginahanglan. Ginoo, nakita nimo unsa ang mga tilimad-on sa palibot. Apan nagapasalamat kami Dios sa imong saad ug sa mga panalangin nga nagahatag kanamo og padasig sa mga ulaton. Apan ni Ginoo, ang naghangyo o Dios, nagapaabot sa ilang nga paghangyo Ginoo nganha kanimo. Si Ma'am Jane Undas. Nasad ikaw Ginoo nga siya anaa Ginoo sa pakigbisog niining kalibutan apan nagampo kami o Dios nga imong tabangan Ginoo nga mahimo siyang iwag sa mo nga dapit nga diin siya nagatrabaho. Tabangan mo Ginoo nga din pinaagi sa paghikap nimo sa kasing-kasing paglihok sa balang espiritu sa mao nga organisasyon nga diin siya nahimutang. Hatagan siya sa pribilehiyo nga dili mahimong problema ang pagsimba sa adlaw nga ipabulay. Tabangan mo usab o Dios ang tanan nga magatake sa board exams sa teachers. Hatagi sila o Dios sa pinasahi nga kaalam. Handom nila Ginoo nga mutabang sa bulaton. Ayaw sila pasagdi Ginoo. Tabangi o Dios nga diin ang kaalam nga langit nun nga pinasay imong ipakita kanila. Milagro ug ang grasya kaluoy imong ipakita kanila Ginoo nga makapasar sila sa board exam. Pinaagi o Dios sa imong gitakda nga panahon ug grasya alang kanila. Panalangin ni usab Ginoo si Kikay nga pinaagi sa imong pagbindisyon o Dios, makabaton siya sa kumpleto nga kaayuhan. Manumbalik sa maayong kusog ang iya nga tanang kaluwasan. Ug tabangan mo Ginoo nga malipayon ang magatiman kaniya nga pamilya. Niining panahon na Ginoo, dili alim tungod kay ang Pilipinas nakasinati usab sa mao nga bagyo o Dios. Apan tabangi Ginoo dasiga ang makatauhan ug tabangi Dios nga pinaagi niining maong panghitabo sa kalibutan o dinhi sa Pilipinas. Among matugyan ang among kaugalingon nganha kanimo sa seryoso gayud ug adunay dedikasyon sa pagtugyan hangtod sa imong pagbalik aron ang among kinabuhi adunay dakong seguridad ug maangkon namo ang kalipay samtang kami nagapaabot. Among giampo Dios ang General Conference sa Seventh-day Adventist sa tibuok kalibutan. Amo usab giampo Dios ang dibisyon sa matag dibisyon sa tibuok kalibutan. Ug sa matag union usab sa nagkalalain nga mga nasod ug sa lokal usab mga konferensya. Amo usab giampo ang Zamboanga Peninsula Mission nga gipanguluhan ni Dr. Elvin Salarda. ug sa iya usab nga executive Pastor Arnold Sumbilon. Tabangan mo Ginoo og sa nagkalain
nga mga districts ug sa tanan nga mga kaigsunan. Aduna kami nagkalain nga mga concern sa kinabuhi. Ayaw kami pasagdi, Dios. Gahini og pinasahi nga panalangin. Panalangin nga maghatod og kalipay, dili lang kay sa panimalay, apan maghatod og kalipay sa entero usab iglesia. Ug handom namo Ginoo nga samtang nagapadayon ikaw sa pagbuhos sa nailang ulan. Kami ang tagsatagsa namo, Dios. Makadawat ni anang pagbuhos sa nailang ulan nga magalig-on sa among pagtuo diha kanimo nga pinaagi sa imong grasya kaluoy. Adunay kasiguruhan nga makadaog kami sa nagkalain nga mga pakigbisog niining kalibutan ug maangko namo ang kinabuhi nga walay katapusan. Salamat o Dios nga ikaw nagasaad nga dili magabiya kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw magatabang kanamong tanan ug magadawat kanamo ug kining tanan among gilauman pinaagi sa grasya ni Hesus ug sa ngalan ni Hesus nga nagahatag kanamo sa maong kadaugan. Amen ug amen. Amen. Thank you so much, Pastor. O sa itong mga kapaglamang kung ano kami mga prayer request, pwede kayo padala sa itong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World o sa itong mga contact number na magtas yung TV screens. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. Kinabuhi sa tao, malisod nga isaysay, bisan asa kamo adto, tua ang pagsulay. Apan si Jesus, anaa kanunay, mutabang alang sa imo nga kalipay. Sampita siya, tauga siya, analang siya. Sa imo nga pag-ampo, istorya siya. Isulti sa Ginoo, ang tanan nga kaguol mo. Higala siya nga mutabang yun kanimo. Sa imong paginusara, usahay maluya ka. Ihangad lamang sa langit ang imong nga kasakit. Nasayod ang Ginoo sa tanan nga gibati mo. Lakip na ang gikinahanglan mo. Sampita siya, tauga siya, analang siya. Sa imo nga pag-ampo, istorya siya. Isulti sa Ginoo, ang tanan nga kaguol mo. Higala siya nga mutabang yun kanimo. Sampita siya, tauga siya, analang siya. Sa imo nga pag-ampo, istorya siya. Isulti sa Ginoo, ang tanan nga kaguol mo. Higala siya nga mutabang yun kanimo. Isulti sa Ginoo, ang tanan nga kaguol mo. Higala siya nga mutabang yun kanimo. Higala siya nga mutabang yun kanimo. Higala siya nga mutabang yun kanimo. Yes, salamat sa ato ang mga alawiton, mga kapaglaom, no? In the other hand, mga kapaglaom, how can we become prepared in the future battle? And how can we equip our young people
to become great leaders and effective members in our society. Every year, makapaglaom adunay usa ka adlaw gipahigayon ang Pathfinder to celebrate the Pathfinder's Day. To understand more of this, let's all watch this. One day every year, Pathfinders unite around the world to worship, to sing, and to discover their identity in Jesus Christ. We're excited because this Pathfinder Sabbath is going to be an amazing experience for you and for whatever God has for your club and your church. Wish you all the very best for the biggest date in the Pathfinder calendar year, that is the Pathfinder World Day. I trust that it will be a special occasion for you, and that indeed you will embrace all the ideals of pathfindering, and that you will take on board the mission to pass it on. Put on the uniform, do something amazing today, have an exciting time in Jesus Christ, and don't just be strong, be Pathfinder strong. Hello, Pathfinders. I have 3 messages for you. Number 1, drink more water. Water is very good for you. Number 2, happy World Pathfinder Day. You got to participate. Number 3, I got to see you in Oshkosh, Wisconsin. As you celebrate and as you participate in that awesome day, remember the last part of the Pathfinder Pledge. I'll be a servant of God and a friend to men. We're looking forward to Pathfinder Day. It's coming soon. We're thinking about you, Junior Pathfinders, you, Teen Pathfinders, and yes, you Pathfinder staff too. Get ready for World Pathfinder Day. It's coming soon. At the Greater New York Conference, I want to congratulate every Pathfinder on this your day. Congratulations, Pathfinder. Felicidades, conquistadores. Grande abraço a todos vocês, bravadores de todo o mundo. Você sabia que uma vez bravador, para sempre desbravador. Então, direto da divisão sul-americana, grande abraço e feliz Dia Mundial dos Desbravadores. Día Mundial del Conquistador. Nos sentimos contentos de darte la bienvenida a este día tan especial en el que puedes participar. Conquistadores, es hora de conquistar el mundo. Conquistadores, es hora de ir al cielo. Радость от общения с Богом, и чтобы вы могли нести свет Божьей любви в ваших сердцах, вашим друзьям, вашим близким, и вместе с ними могли бы быть готовы к встрече с нашим Господом. Пусть Господь вас в этом благословит. Будьте счастливы. The love of Christ constraining us to celebrate the World Pathfinder Day. And wherever you are, every time when the September comes, remember that the love of Christ constrains you and constrains me as well to do the work that He left us to do. As you know, that Pathfinder's Day is one of the greatest events that every youth look forward for. And I wish you all the best from Southern Asia Division. Thank you. We want you to be blessed and celebrate World Pathfinder Day wherever you are. May God bless you as we prepare for this grand event so you can go out and tell the world that Jesus is coming soon. With Jesus, we can lead and run with confidence. I urge you to work closely with your local pastor, elders, and the conference youth director. May God bless your leadership journey. Remember, we are Pathfinder strong. Let us share the truth that will set us free. God bless you. Hi, Pathfinders. Congratulations. You've been entrusted by your club and your church with presenting the sermon for Pathfinder Sabbath. Congratulations. I want to say to you, young people, don't be afraid or worried. God will be with you and bless you mightily. Hi, ako po si Jigo Manikad at happy viewing, happy watching sa Panimbaya sa Kabuntagon World. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. O ganyan na po kita mga kapaglam sa paghatag og tambag sa suliran diri lang sa Dear Panimbaya.
Dear Panimbaya, usa ko ka pulis, ana sa saktong panuigon og nagpabilin pang ulitaw. Dili sa pagpanghinambog, pero ang tinuod, duulunon gyud ko og mga babae. Og syempre, isip usa ka lalaki, ako pud sila gini-entertain kung nagpapansin sa ako. Apan, taliwala sa ubay-ubay nga mga tentasyon sa palibot, naagyud ko'y isa ka uyab nga ako gyung ginaseryoso. O gani, usahay, muanha siya sa balay og dito na matulog. Apan adunay usa ka higayon nga nasapnan ko sa akong uyab nga aduna ko'y gikalabing-labing nga laing babae. Perti niyang sukua. Nag-wild siya og iya kong gikulata. Gusto pud unta ako mo depensa sa akong kaugalingon kay di pud maayo ning dapatan tas babae pero dili kasukol kay mosamot noon kadaghan ng iyang makaso sa ako. Kabaluman ko nga naa ako'y sayo pero ang ako lang ba naapon may mga lalaki kadipinsa sa proteksyon kung kami ang kulatahon sa babae? Unsa may inyong ikatambag ining akong kahimtang ron? Problema, gwapo lugar ba? Kay o, di ba? Na siya'y uyab, pero sa pod, kaya na magpa-cute-cute, entertain. So, mo nang nakulatahan sa iyahang uyab. Uyab pa sila, dili pa sila minyo. No, baka paglaw makita ninyo, no, aniya full force kita na si Bing, kay kami mga magrepresenta sa babae ani. Kay basit pag unyag puro lalo niya ni bitaw ay. So atong sugdan and we will have later the Council of Attorney Rubino. No, so magsugod ta Bing. Ang ako lang dili pod niya ma-blame ang usa ka babae ngano inato ang reaction sa babae. Wala takabalo kung unsa jud nga labing-labing ang ilang gibuhat no. Kita man gud babae puno tag emosyon. Correct. Pag makita murag mabitray bitaw ta grabe jud mag-awas-awas jud ni Ma'am Ange. Dili jud malikayan Ma'am Ange. Siguro ko sa depensa imong giingon no seryoso akong ingon kag seryoso dili kumuto nga seryoso jud na imong ang seryoso ka sa babae no. Ang imong buhaton i-prove nga seryoso jud ka. Correct. Yes, i-pursue siya balik. Parehaw nimo dito sa Biblia ba nga story ni Joseph. Di ba si Joseph nakastand siya sa temptasyon. Ulang na imo nauna. Ayon, bida Joseph. Daw bi Sir June. Bida unsa man ta? Unsa atong matabang ang iyang gipangayo nga unsa iyang dipinsa sa iyang kaugalingon. So, basically, sa balaod rin sa Pilipinas, wala siya kaniyang men's abuses ba? So, women's good kasagaran. So, kung atong dig deeper ang root sa problem, so basically, lisod kaning dula-dulaan bitaw na itong kasing-kasing. I don't know kung seryoso, kung dili. Pero ang imog yung madipinsa diha, labi na nga naa ka sa position, police, pertigyo ng lisura, kay basin og mahuwad imo ang kaldero. Kaldero diha, ito. Ang imo gyud nga mahimo diha nga ang dipinsa ginimo diha mga ikagsori unya mintras init pa ang issue palayo kay dili gyud ka pwede nga bisag mutats lang kay naaga na mga bruises dayon mo ana delikado gyud ka. Unya sayop gining dapat isa-isa lang ba. So one at a time. Correct. So dili ta makabalo og unsa gyud ang naa sa iyaha kung unsa gyud siya ka seryoso kay pero sometimes ang kanay biyang at ang heart gyud normally ang men's heart is very deceiving. Hala no, normally yun. Very deceiving. Deceiving yun. So magtanaw na mo, gi-create man good. It's not our fault. Gi-create man good mga ingon ana, pero natay Ginoo nga mo guide sa ato. Magampo lang kita nga dili ta ma-deceive. Diba? Nabi na magyud willpower po, diba? Diba? So unsay pagka-seryoso daw biwing? Gwapo kay kadiha no kay. Gwapo kay kadiha kay siyempre ginagukod ko ka sa mga babae. Ana. Pero kaning mga boys diri ginagukod magapon ni pero kabalo man sila mo control. Labi na kay ikaw police, daghan jud kayong ma-attract sa imo labi na maka-uniform. Na ako'y mga amigo nga mga police, daghan ubay-ubay pud sila pud baya. Pero ang akong masulti sa imo magbago ka na. Isa-isa lang. Kay human naman ang time nato ana nga mga butanga, nag-eskwela pa ka, estudyante ka. Magseryoso man ka ha. Kanang ingon mo seryoso dili na siya seryoso kay ngano? Napa man sila gilambing-lambing. Pero mao ra gini kaluyahon na mo mga lalaki. Pero bago na ta. Bago na ta. Si Solomon ang ihang model sa iyang life. Delikado. Dili sa mag-Joseph ra pod siya. Di ba? Dapat mag-Joseph wing, dili Solomon ang atong model. Lagi pastor. Unsaon nato si brother? Actually,
sa iya nga problema, gibati niya ang murag alkansi siya. Pero dili po dalim sa side sa babae ang iyang gihimo. Ang ako lang po sa babae, kung pwede, ayaw lang po pasakiti nga unsaon naman siya, kaya niining panahon na uyab ba mo, wala yung po'y katungod nga sakito nato ang maong nga lalaki. May nalanggali, kay nakapugong siya siyang gagalingon. Pero pasalamat tungod kay nag-advise gihapon ang balaang kasulatan bahay ni Ana, nga kinahanglan ang matag-usa sa relasyon sa manag-uyab, magmapinubsanon, magmaaghop, o niya magmapailubon, o niya ipakita ang respeto sa matag-usa, pinaagi gyud sa paghigugma. So kung respeto ka, dili ka mangitaglain. Ana, mobalik yun ta sa respeto og sa katuikip na to ang word na to ba bisag naay kaluyahon. Og karon we have on the line Attorney Jonald Rubino. Hello, good morning, Attorney. Yes, ma'am. Good morning. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Kanang noon say atong mahatag nga tambag ani sa ato ang brother, Attorney. Nabi daw siya dipinsa. Sa atong igsoon, napadangat siya ang problema karon nga Kabuntagon. Pagtuon apan samtang naminaw ko sa imo ang problema, di malikayan nga makapahiyom ta. Ako sayon nga kini atong igsoon ay balugyod sa iyahang balaod. Kumikan kay sa iyang sulatampo, nag-ingon man siya nga kung iyang madapatan ang iyang partner, magatubang yun siya og problema. Tinood ang gisulti. O gumikan kay kung ang usa ka babae madagmalan sa iyang karelasyon. Hindi gid sa po invoke nga battered woman siya. Naman sa man gitawag na itong battery. Dili na sa battery sa itong cellphone o sa itong radio. Battery, under sa Republic Act 9262, o tinitawag na itong Anti-Violence Against Women, under Children Act of 2004, nagkanayon. It refers to an act of inflicting physical harm upon the woman or her child, resulting to the physical and psychological or emotional distress. So, diri nakalamang kibali ang babae, kay gumikan kung madagmalan siya sa nasampit na pulis, hindi siya moingon nga physically o psychologically abuse siya sa nasampit na pulis. So, medyo takot-takot gini siya nga kaso. O di lang kriminal ang pwede ipasanggat niya nga kaso. I see. Gumikan kay police officer man siya, hindi siya pasakawag administratibo nga kundi. Penalty niya, pwede siya ma-dismiss from the police service. Pwede siya ma-demote, pwede po siya i-suspend from the police service. So, sayang di atong iso, nga medyo dako di ka problema yung atubangon kung iyatong mabuhat. Madapatan niya ang nasampit na babae. Bisan dili pa sila mag-asawa na attorney ba? Basta kay naa siya. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kay kuan. Dito tatarong sa problema sa atong igsoon. Ingon siya nga, unsa naman ay katungod naman yung mga lalaki nga gidagpunan ta sa atong mga kapika sa kinabuhi. Pwede pa nato ma-invoke ang Republic Act 9262. Na pasensya gid igsoon kay kini nga special law, intindi lagi ni sa mga kabaynaan, no? Asawa, kani asawa, puyo, kani kapuyo, o doon na ba kay sexual relationship. So, babae lang, dili apil ang lalaki. Na unsa naman ay katulad ng mga lalaki, kaya di mo natin ikalimod nga doon naging mga bana na biktima yun sa pagpangulata sa ilang asawa. Asa naman lang sa ingon. Nga itong mga iksoon nga nakasinati sa nasapit nga problema. Swerte lang ni kay itagaan ta sa Ginoo og buotan nga kapika sa kinabuhi. Amen. Amen. Nawala man po sa ganang atong balaod kay kung ikaw usa ka lalaki nya biktima ka sa pagpandagmal sa imong kapika sa kinabuhi, dito tadagan sa general law. Unsa ba nga general law, muni ang atong revised penal code. Dili mo siya pasagaan og physical injury. Okay. Ang physical injuries dunay tulo ka klase, no? Kini gitawag natong serious physical injuries, less serious physical injuries, ug kini gitawag natong slight physical injuries. Nahatagan nato gamay nga distinction kay tulo ka klase nga physical injuries. Maying kita karon og slight physical injuries, kung ang inflicted physical injuries maka-cause kini siya og ining di na makatrabaho. Ang biktima sulod sa usa ka adlaw paingon sa siyam ka adlaw. Wala pinaka simple nga distinction nga pinito mahatag. Na unsa may kalainan sa serious physical injury karon,
Kung ang biktima di siya katrabaho sulod sa 10 ka adlaw ngadto sa 30 ka adlaw. Aha. Okay. Serious physical injuries kung ang biktima di nakatrabaho og more than 30 days. Actually, doon na pa yung mga distinctions uban ana pero kining pinaka-simple lang ang pinaka mahatag. So, naagid po siya protection di ay attorney no. Kay para dili po mag-abusar. Kay di ba na magyud everyone is protected under the law magyud po siya attorney ba? Yes ma'am, correct ma'am. Ba so ana ang ato ala unta nga di ba attorney magrespetuhay lang pud sila no para di lang pud mabot nga kinasuhay kung pwede lang ba? Yes ma'am. Sakto pag tambag ni pastor. Bagbag ko siya gumikan kay public officer, dapat ipakita nato nga sa katawhan nga atong gialagaran nakita di ay nagpuyo sa kinabuhi nga ligdong. Correct. O maghatag og maayong paningnan sa uban. Amen. Daghang kay salamat attorney og attorney. Kumusta mo din ha? Yes, ma'am. Wala man daw ka karon sa Mindanao na naman daw kuno ka sa Luzon. So paano ito? Kumusta na po kayo diyan? May bagyo po ba diyan? Tinatagalog na ko. Nakata karon diri sa Cavite ma'am nya medyo kusog ang ulan dinhi karon og ang hangin no. I hope you're all right. Lagi ram salamat akong gipangayo nga unta inyo sa kong giapil sa mga pagampo. Yes, we will do. And pastor attorney. Di ba kay grabe may gyud ministry good. Attorney, would you have greetings diri sa imong mga pamilya diri? Ako na lang Panimbaya, labi na gyud sa akong kapikat sa kinabuhi nga nagkaroon sa Cagayan de Oro. Ayun. Ingon man usab kaninyo sa Panimbaya sa Kabuntagon. Daghang salamat sa gihatan nga kay gayunan. Salamat Daghang salamat attorney and see you soon. Ingat-ingat po kayo diyan. Attorney Jonald Rubino. Legal counsel siya sa PNP Region 10 og naa siya karon dito sa Cavite. At sa ato ang letter sender while we are happy and we are honored rather nga inyong gi-share ang imong problema nga tuwa lang always remember nga tao ra pud ta naapud tay kanang bisag naatay kahuyangon but we should not forget to respect each other and keep the faith with God para makafocus ta kung magseryoso man gyud gani ta, di ba? So karon mo padayon ta sa istorya sa ato ang Bible Trivia winner. Paglaom aniya ta karon sa Purok Patpat, Barangay Salimbalan, Baungon, Bukidnon. Atong ila-ilahon ang nahimong magmadaogan sa Bible Trivia Win for a Friend. Dako kay akong pasalamat sa Hope Channel, ilabi na gayod sa staff nga nahimo ko nga panalangin ang akong panalangin nga akong nadawat nahimo sa panalangin sa akong silingan og hinaot pa unta nga daghan pay mga panahon nga akong mahimo aron usab ang mga panalangin sa daghan nga panalangin nga akong madawat sa usab sa daghan nako nga mga silingan nga dili mga Adventist. Salamat lang kay Brad John sa iyang panalangin nga prize nga ako yang napili sa inyo po nga ganidre ang area. Daghang salamat Panimbaya sa Kabuntagon World. Yay! Wow, daghang salamat Bing dito gid mo sa bukid. Asam to banda? Baungon. Daghang kay buongon dito. Daghan kayo. Yes, mga kapaglaw, mo adto na sadta sa ato birthday bulletin ug atong tanaw ng mga birthday celebrant. Happy birthday! Happy birthday! Joel Gonzalez Jr. Happy birthday! Mary! Happy birthday! Hi! Happy birthday! Maureen Rivera! Happy birthday! We have Sofia Franz Sabio. Happy birthday! Guyon Gallego. Gwen. Sorry, lumakdod. Happy birthday! Okay. So, katulato celebrate. Sa tanan nga nag-celebrate. Sige. Happy birthday. So, kanta ta. So, kantahan. Happy birthday to you. Alright, greetings. Karon nata sa greetings. Mo ato na ta answer John. Ikaw ang una kay daghan-daghan ang imong i-greet.
Yes. Ako po i-greet ang mga ako na sila mga mentor sa panahon nga bago pa ko sa Amerika kaning isa diri sa Last Dock Los Angeles Seventh-day Adventist Church. Yes, hello. O gitawag na siya ron og Light Above Seventh-day Adventist Church. Si Pastor Rodrigo Alabat, Pastor Dimi Sisona o Levi Sisona, Pastor Batanga o mga members, Titing Dadula, Nilo Bagaw, Levi Sisuna, Boy Sisuna, Jun Gabrisa, Joy Ivasco o sa tanan nga mga membro diha nga church nga mo'y nagmatuto sa kuha, nagtabang sa kuha. Wow. And hopefully nga dito ta magpanibaya pohon. Correct. Hopefully. Ato na pangandoyon. Posible kayo, posible. Posible Okay, kayo. bingo. Bible trivia? Bible trivia? Let's have the Bible trivia question. Okay, let's see. Alright. And the question is, Kinsa pinakaunang disipulo sa Ginoong Hesus nga naglimod kaniya? Alright. Very Kinsa easy pinakauna. Sama ni sila. Nga naglimod sa iyaha. Di ba, Pastor Bong di assist? Kay balo ka sa tubag, ana. Nagtanaw si Oo, Pastor. salamat kaayo sa Pastor Bong. pagtanaw. Una, Pastor pastor Bong. ng disipulo. Yes. Pangalan sa iyang Oo. disipulo. So, tawag na mo sa number nga makita ninyo sa inyong TV screen. And ato lang ta sa greeting si Ma'am Angel. Go, Ma'am Angel. Alright, I would like to greet Lumbia National High School, akong family diha sa CSTE, sa University of Science and Technology of Southern Philippines, og si Donna Chris. Good luck sa imuhang exam gagang. Kanang ang atong mga kapaglaom din ha sa Cebu, sa Bohol, og sa ako sister nga naa sa San Diego. Congratulations on your new job. And Megan, happy schooling. Yes, no, i-greet po na kong happy anniversary si Pastor James Hinargio and Auntie Eve. Happy anniversary, no? And advance happy birthday Ate Lovely Gulfan, diba? Yes. And Kuya Christian pod. And yes, ato po i-greet si Ate Charm and Kuya Andrew and as well as Darrell. okay, happy watching sa tanang taga-Hingoog o sa United Soul Association o taga-Kamigin si Ma'am nalimot ko sa ngalan niya. Basta tanang taga-Kamigan nga nagtanaw karon. Thank you so much. Yes, and advance happy birthday day sa ko ang igsoon nga si Kim diya sa Abu Dhabi ug sa iyang mga friends diya sa Abu Dhabi. Good morning and happy Sabbath ninyo. And also, good morning and happy Sabbath sa kong mama and papa, mommy and daddy diya. And nanatay caller karon ni Kabuntagon. Hello. Good morning. Hello. Taga-asa ka, ma'am? Santa Cruz, Bungkogon. Wow, unsay atong tubag? Oy, silingan na mo diha dapat kinagitan. Ang tubag. Unsay mo Pedro? tubag? Ha? Pedro? Pedro, ato tanawon. Si Pedro ba? Ay, Pedro. wow, sakto. Correct. Unsay name na to, ma'am? Rosalinda Galope. Ayun, Ma'am Rosalinda. Please stay on the line, Ma'am Rose, kasi Yes, si daghang Leia salamat. will coordinate with you on how to give your kanang Yes, kung prize, kinsa ang imo si Ma'am. tagaan sa Yes. imuhang Salamat. Salamat. Thank you. And padayon ta mga kapaglaom ato pasalamatan si Doc Doc Wahiman and Ma'am Cora Wahiman. Thank you so much sa inyong beautiful flowers. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Good morning. Thank you so much. And sa talan nato nga mga partners and sponsors sa Panimbaya sa Kabuntagon, sa Among pamahaw, no? Salamat. Thank you. And Sir John, thank you daan sa imuhang pagpakuyog na mo niya sa lunch. Wing. Basta mo ani diri. So good atong niaging bulan, amuan diri librehon gid mi. Kuya, mahadlok na nun atong uban correspondence one Lindor tawing ako ng kalipay. Yes, thank you so much sa imong pag-join nato ron and God bless sa imong pagbalik sa Mexico. Yes, Thank you so much. Ako sa great ang akong family and friends, Diadem and Billy Okan nga nagtanaw sila karon. Happy watching sa Panimbaya og si Orville Lastima, usa ni siya sa mga friends sa Mountain View College o si Jonathan Basi, kung silang mga good friends sa LA. Yes, o ako pong wife, o ako ka mga kiddos. Muna importante. Of course, muna importante. And akong papagmama sa Tagum, good morning. Hindi ni pamilya, mi Bato pamilya o Pubar pamilya diha. Among pagampo diyan nimo kay nagsakit-sakit. Mga kapaglaom, no, usa na pud ka episode ang nahuman and magkita-kita na pud ta sunod Sabado para na pud sa another episode. Mga kapaglaom, atong ang kuno ng grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburanok naghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kopti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Today is World Cleanup Day. Let's continue on cleaning our earth. We only have one earth. Live in harmony. Buhing paglaom ug kusog sa atong kadasig.
Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabat! Happy Sabat, Ma'am Ruth Dal. Diya sa Kamigin. Hello, live in Nagtanaw na harmony. dyan.